Mga kaso sa pagpangawat sa dakbayan sa Talisay, misiaw na usab. Anong live report ni Femari Dumabok, Fem? Yes, lanog sa maong duha ka insidente sa pagpangawat parihong nasiko para ang mga gitudlong suspetsado sa mga pagpangawat ug nasuta sa Talisay City Police nga ang mga dinakpan ang aduna nay mga kaso diha sa ilahang buhatan ug sa silingang mga syudad ug lungsod. Labing uwahing insidente maong pagpangawat og e-bike gahapon adlaw kansang suspect nasikop sa uyuan sa biktima uban sa mga bystander. Gila ang didakpan nga si Crismin Watin kinsa nagsud gawa sa presuhan tungod sa kasong theft. Gipark lang ni Juvie Apurdo ang e-bike sa daplin sa daan sa barangay Tabunok. Pag-verify na to sa atong recording sa station, ma'am, kini si Watin ani siya other 4 cases of theft din sa atong opisina. Sa miaging Nobyembre 10, nabiktima usab sa Salisi si Ginaline Guod, mamaligya og utanon sa Tabunok. Nakapangayo og tabang ang biktima, human na bantayan nga gibitbit na sa suspect ang iyang bag nga may sulod nga 26,000 pesos nga cash. Nasikop si Jerome Pedriña, 19 anyos, taga Barangay Talamban, sa off-duty nga pulis sa City of Naga, nga si Police Staff Sergeant Organi Lungtad. Gilagway ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, hepe sa Talisay City Police Station. Nga misiaw na usabang kawat hinungdan nga gipa-review nila ang grupo sa mga notadong kawatan sa dakbayan o sa lalawigan sa Sugbo. Dako sab ang posibilidad nga mas musiaw pa ang kawat tungod sa Christmas season tungod sa bonus nga dawaton sa mga trabahante. Subay niini, gidugangan sa Talisay City Police sa mga bisdak cup riders nga mobantay sa mga major roads ug sa sudlunong mga dapit sa dakbayan. Awag sa kapulisan sa mga negosyante ug sa publiko nga magbinantayon usab. Ato na ning gi-check ang mga personalities ani nga mga modus, ma'am, katong mga bagong laya o katong mga grupo sa atong katawan. If ever na sila mga information nga mga personalities nga ilang na ilhan, naibawan nga involved ani nga mga pamaagi, ato dayon i-report sa kapulisan para ma-monitor dayon nato ang mga ilang lihok. Samtanglan, gipa-familiarize na usab sa Talisay City Police ang mga force multiplier sama na lang sa Barangay Tanod sa mga gipangsubay nila nga mga grupo o individual sa mga notadong kawatan aron makatabang kanila. Nakigalayon na usab sila kun hugot ang ila pakigalayon ngadto sa mga business establishment sama sa mga malls, bangko, mga money remittance center aron usab mas mapahugtan pa ang ilang mga seguridad. Lan? Daghang salamat, Femari Dumabok.